Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio, 47 minutos ni Kalabay, sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kabombo, ano yan ang paghatod sa mga uluhan sa mga balita karong hapon na sa itong top story. Love scam, padayon ang paghitak sa nasod labi na sa bulan sa Pebrero. Sa balitang lokal, crackdown batok sa mga unregistered vehicles. Pakusgan sumala sa LTO 11. Itong balitang national, Chinese spy sulod gawa sa Pilipinas, sugad pa niya itong tuig 2015. Sa balitang international, Trump gipasidan-an si Putin nga makigsabot sa Ukraine aron dili mapahamtangan og sanctions. Itong balitang espesyal, gitara sa legendary rock musician nga si Jeff Beck na baligya sa kantidad nga 77 million pesos. Sa balitang negosyo, NFA malugi sa gibaligyang bugas nga gigamit sa ayuda. Itong sports balita, EJ Viena musalmot na pagbalik sa torneo human ang pagpaayo sa naangkon niini nga injury. Sa showbiz balita, panganay ni Ate Shawi na hilakip sa collection sa Getty Museum. Casey ug Ali Borromeo nagkabalikan na kuno. 48 minutos niya kalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kigsunan, mga kabombo, maayong hapon sa inyong tanan. Welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adaw karong Webes pizza 23 ning bulan sa Enero tuig 2025. Nga ano kadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini ang mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. Kiniusap si Bombo Limalduero karong pagsubay na sa mga detalye sa itong top story. Gilaumay na sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center kon CICC ang pagtaas kuna pagsaka sa mga biktima sa love scam sa bulan sa Pebrero. Gipahayag ni CICC Executive Director Alexander Ramos nga ubay-ubay na usab ka mga Pilipino sa pagkakaroon ang migamit og apps aron nga makapangita og matrato. Dugang panini nga grabe usab kun hilabyan usab ka emosyonal ang pipila ka mga Pilipina og dali nga mabiktima sa mga nagpaluyo sa mao nga love scam. Gitambagan usab sa opisyal ng publiko nga gikinahanglang dublihon ang paglantaw sa hulagmoy sa katao nga naila-ila sa social media og sa higayon nga mangulitaw kini, gikinahanglang nga musugot kini nga magpa-video call. Oras ito ang sibianan sa Bombo Radio, 49 minutos niya kalabay sa 4 ang takna sa hapon. Mga kabombo, detalye na sa itong balitang lokal, gikanayon ni Regional Director sa Land Transportation Office 11 kung LTO 11 si Ernesto Rafael Rubillo, nga andam siya sa hugot nga ipahigayon crackdown batok sa mga unregistered vehicles sa Davao Region. Sumala pa ni Rubillo adunay 60% hangtod sa 70% sa mga sakyanan sa rehiyon ang wala pa na rehistro diin. Kadaghanan nini mao ang mga motorsiklo. Matod niya gikinahanglang ang tanang sakyanan nga ginagamit sa kalsada ang adunay rehistrado og roadworthy aron nga makatabang sa pag-decongest sa trapiko. Aron nga masuportahan kini nagpagwas ang LTO 11 og deputation orders ngadto sa Philippine National Police kung PNP, mga local government units o Coast Guard aron nga pakusgan pa ang random inspections sa mga checkpoints sa 1,187 apprehensions nga natala kasagaran ini mga unregistered motorcycles. Dugang pa nga makigtimbayayong usab ang LTO 11 sa Land Transportation Franchising Regulatory Board kon LTFRB 11 alang sa joint inspections mga bus, truck o taxi. Giawag usab sa opisyal mga private vehicle owners o fleet operators nga sigurong rehistrado ang ilahang mga sakyanan aron nga malikayan ang mga disgrasya o mga problema sa kalsada. Gikanay usab ni Rubillo nga magpabilin ang suporta sa LTO aron nga masiguro ang kahapsay o kaluwasan sa mga nagalataas sa mga kalsada. Samtang sa laing bahin na padayon ng Davao City Police Office kung DCPO sa pagpaligon sa seguridad sa dakbayan ang luyo sa nagkabot nga maoy ikatulo nga labi nga luwas nga syudad sa Southeast Asia. Kinisubay sa Numbeo Safety Index 2024. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, spokesperson sa DCPO, gipadayon ang mga programa nga nagpalambo sa seguridad sa matag barangay, pagpakita ga paghatag og safety tips og pagpaligon sa intel monitoring. Mahinungdanon sab ang pakigtimbayayong sa katawhan aron masiguro ang kapsay og kalinaw sa syudad.
Bisan pa sa dili maliktian nga mga krimen sama sa robbery, murder ug stabbing, nagpabilin gihapon nga alerto ang GCPO aron na mas siguro ang magapadayon magapadayon ang kalinaw sa syudad o mapabilin ang kaluwasan sa kinabuhi ko na Davao Life is Here. Gihawag usab ang publiko nga ipabot gilayon sa otoridad ang unsa man nga impormasyon nagkabahin sa krimen aron matubag kini sa labing dali nga panahon. Gipahimangnuan usab ni Tuazon ang katawhan nga likayan ang pagpasagad og himo-himo nga og mga aligasyon o impormasyon batok sa uban gumikan kini usa ka seryosong salaod nga mamahimo nga moresulta kini sa pagpasaka og kasong perjury o mapriso sa pipila ka tuig. Gipahigayon sa National Public Transport Coalition kon NPTC Van Rental Group gikan sa Region 11 o Region 12 ang mandatory drug test nitong Enero 22 tuig 2025 og magpadayon hangtod Enero 24 karong nga tuiga. Nasayran niya kapin ana sa 200 ka mga driver o operator ang mipailawom sa mandatory drug test. Gikanayon ni LTO Director Undersecretary Vigor Mendoza nga gimanduan usab siya nga mobisita aron nga makita ang pagsugod sa paglusad sa drug test sa mga asosasyon. Kining lakang ang gipahigayon sumay sa tumong og tinguha sa mga muubos o malikayan ang mga road crash og kini usab ang maghatag og dakong tabang sa kahintang sa mga public transport drivers og operators. Ang mandatory drug test usa ka lakang aron nga mapalig-on ang kaluwasan sa kalsada og mapugan ang mga aksidente nga posibleng hatod sa epekto sa illegal nga droga. Balhog sa bilangguan ang mag-live-in partner human nga nadakpan kini sa gilusad nga drug buy-bust operation sa mga otoridad pasado alas 6 sa buntag. Gilusad ang operasyon sa mga operatiba sa Talomo Police Station sa usa ka apartamento o apartment sa San Isidro Katungan Street, Eco Landing, Dakbayan sa Davao. Nga may resulta usab sa pagkasikop sa mga suspetsado nga sila si alias Madama 36 anyos og si alias Gary 54 anyos nga residente sa nasampit nga lugar. Nakumpiska sa mga naisgutan ang managlahi nga gidak-on sa mga pakete sa gituohang illegal nga droga kun shabu nga gibanabanaan nga adunay standard drug price nga nagkantidad og 338,436 pesos. Sa karon ang mga dinakpan ang gikustudiyan na sa kapulisan sa Talomo samtang gipasakaan na usab kini og kaso nga pagsupak sa RA 9165. Gisurrender sa usa ka lolo nga nailhan niya si alias Pancho 76 anyos ang 5 ka bloke sa giduduhang marijuana ngadto sa Monte Vista Municipal Police Station. Sa report gikan sa kapulisan gisay sa sumala pa kanila sa nasampit nga idaran ang mga package nga gidala gikan siya nga umagad pinagi sa Go Express. Matod pa sa naisgutan niya kini gipadala isip sinina apan sa dihang giablihan nila ang package na diskubrihan ini nga adunay marijuana sa sulod nga giputos. Human sa mga nadiskubrihan dayon nila nga gi-report kini sa mga otoridad alang sa tukma nga aksyon o investigasyon. Sumala pa sa kapulisan nga ang marijuana adunay gimbog aton nga 5 ka kilo o gibanabanang magkantidad kini og 600,000 pesos. Padayon karon ang himong investigasyon aron nga masuta ang tinubdan og responsable sa pagpalusot sa mga illegal nga droga. Giawag usab sa kapulisan ng publiko nga magpabilin nga alerto og ipahibalo dayon sa mga otoridad kung adunay susama nga panghitabo. Samtang sa pikas bahin, aduna ba kamoy mga gustong idungop ang mga reklamo ingon man kasong ginatubang ayaw kablaka gumikan na dunay lapid law nga anda mamagprotekta kaninyo busa atuan na kini nga paminawon. Api ka ba sa batas? Huwag kang mag-alala, may lapid law na magtatanggol sa iyo mula kay Senador Lito Lapid. Ito ang Republic Act 9999 o ang Free Legal Assistance Law para sa mga walang abogado. Kahit sa sinong lawyer ay pwede mo libre dahil pwede lang ikakasasaks nila ang charge nila sa kaso mo. Kasi nga, isa lang sa inyo dapat bigyan ng Public Attorney's Office o PAO ng abogado na nakalaban mo sa kaso. Sa Free Legal Assistance Law o ang lapid law, may abogado ka karagad. Lapid kasama sa Philippines Senator Lito Lapid. Senator Lito Lapid. Oras sa itong Sibianan, na doon na kita ay 56 minutos niya kalabay sa las 4 tak na sa hapon.
Mga kabombo, detalye niyo sa itong balitang nasyonal, gipamahayag sa Bureau of Immigration, yung BI, nga nakuha na nila ang mga detalye sa matud pa, gikaingong Chinese spy, nga mihimo og espionage kon activities sa mga Enhanced Defense Corporation Agreement kon EDCA sites. Gipahayag ni BI Commissioner Joel Anthony Viado nga sa pagberika sila ako na pagberipika sa ilang mga record, nakuha nila ang mga detalye sa mga suspect. Nasayran sa BI ang wala gingan lang 39 anyos nga lalaking Chinese ang nagabiyahe sa sulod o gawas sa Pilipinas sukad pa niadto nga 2015 nga gika-report nga gikasal sa usa ka Pinay. Dugang gipahayag sa tinubdan nga gihatag nila ang impormasyon sa Department of Justice kung DOJ sa mga sakop sa National Bureau of Investigation aron yung suportahan ang investigasyon batok sa langyaw. Gipahayag pa sa BI chief nga gisugdan na nila ang deportation na proceedings batok sa incheck aron nga madungagan pa ang uban pang kasong ipasaka batok sa naisgutan sa lokal nga lugar. Giklaro usab sa opisyal nga dili sila mupatuman og deportasyon hangtod wala na sulbad og na isilbi ang mao nga tanang lokal nga tulubagon og silot batok sa maong nga gikaingong espiya. Dugang detalye sa balitang nasyonal, migawas sa labi nga bagong report sa Bureau of Animal Industry kun BAI nga mikunhod ang ihapas sa mga barangay nga naapektuhan sa African swine fever ni nga bulan sa Enero. Hangtod din adtong Enero ang mga barangay nga naa sa red zone o adunay aktibong kaso sa ISF ang mikunhod gikan sa 133 ngadto na sa 34 ka mga syudad nga og munisipalidad. Gikan sa 225 ka mga barangay ni adto nga Disyembre 27, 2024. Ang mga apektadong lugar ang naa sa 8 ka mga rehiyon, lakip na ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Central, Luzon, Calabarzon, Bicol Central ug Eastern Visayas ug Soxargen. Ang mga rehiyon nga adunay pinakadaghan og apektadong barangay mao ang North Cotabato, partikular na ang Midsayap ug Pigkawayan nga adunay taga 18 ka mga apektadong barangay ug misunod ang Kidapawan City usab nga adunay 15, Matalam nga adunay 13 ug Rizal usab sa Kalinga nga adunay napulo. Gipahayag sa Department of Agriculture kun DA nakatabang ang hugot nga pagpatuman sa mga border checkpoints sa Metro Manila ug mga silingang probinsya niini ug ang mga lakang sa gobyerno susama sa paghatag og 490,000 nga doses sa ASF AVAC live vaccines aron mapugan ang pagkuyanap sa ASF ug maprotektahan usab ang industriya sa baboy sa nasud. Gipangita na sa Philippine Navy ang usa pa nga gika-report kung nagikataho nga underwater drone o glider nga matod pa nakita sa kadagatan nga bahin sa Bohol. O nakita sa mga mananagat ang naisgotang drone nga naglutaw-lutaw sa kadagatan apan wala kuno nila gikuha gumikan sa kahadlok. So by sa video sa naisgotang drone kini ang color silver o pula nga ikaunom nga underwater drone nga nakit-an sa mga nagadayo nga bahin sa kadagatan sa nasod. Gipahayag the Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, gipangita na nila sumala pa ang naisgutang drone og naglaom nga makita kini nila pagbalik o makuha og mapailaw usab sa forensic investigation. Nanawagan usab kini sa mga mananagat nga dili mahadlok sa higayong makakita kini pagbalik og i-report gilayon dayon kini sa mga otoridad. Samtang wala usab giwagtang sa Philippine Navy ang posibilidad nga ang mao nga naisgutang drone ang gigamit sa military application. Gikumpirma sa Department of Foreign Affairs kun DFA nga walay gihuptang passport si self-confessed hitman Edgar Matubato nga matud pa nakagawas na kuno kini sa nasud. Gipahayag pa sa ahensya nga kung tinuod na nga naka-apply si Matubato og passport masayran dayon kini sa ilang system og dili kini tugutan nga makuha o makakuha og Philippine passport. Matud pa sa DFA ang ilahang investigasyon ang gipasa na nila sa mga otoridad alang sa mas hugot ang investigasyon. Migawas ang impormasyon sa dihang gi-report sa usa ka sikat nga news agency niadtong milabay nga simana ang detalye kung paunsa kuno nakagawas sa nasud si Matubato kauban ang iyahang asawa og duha ka mga anak. Ang nisgutan ang 7 ka tuig na nga nagtago sukad kaniadto nga tuig 2010
17 ug aduna kini giatubang nga kasong kidnapping case kaniadto nga 2002. Gilambig ito sa kini sa matud pa kanhi miyembro sa death squad ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte sa Davao City. Human gipahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga iveto niini ang anti-teenage pregnancy bill. 7 ka mga senador ang miatras sa pagsuporta sa naisgutang balaod nun. Ang mga naisgutan ang gilangkuban sa Senate President Pro Tempore o Pro Tempore Jingo Estrada, Senator Loren Legarda, Bong Revilla Jr., Senator Bongo, JV Ejercito, Cynthia Villar o Nancy Binay. O nanini nga nagpadayag o kapalakas si PBBM sa pipila ka mga probisyon sa sugyot nga sex education bill nga nagtumong pugnan ang teenage pregnancy. Nagto ang Pangulo nga dili nga itudlo ang masturbation sa bata nga 4 ka tuig. Samtang gipahayag usab ni Revilla nga bisan pa man angay nga tubangon ang isyu sa teenage pregnancy apan gikinanglan nga dunay refinement ang balaod noon nga nahisubay sa interes sa katawhan. Oras sa ito ang Sibianan sa Bombo Radio. Doon kita ay 2 minutos ni Kalabahay sa alas 5 ang takta sa hapon. Aking sunan magkabombo detalins ng balitang international. Giawhag ni US President Donald Trump si Russian President Vladimir Putin nga makigsabot na sa Ukraine. Gipayag panini nga gikinahanglang paspasan sa Russia ang paghanay og peace deal sa Ukraine o kung dili kini himuon pahamtangan sumala panini bag-ong taripa og sanctions ang mga produkto sa Russia. Apan tubag usab ni Russian Deputy United Nations Ambassador Dmitry Polyansky ang hulga ni Trump sa pagpahamtang dugang buhis o sanctions sa ilaha ang dili basta motapos sa gera nila sa Ukraine. Gusto na nila nga masayran kung unsa ang gusto ni Trump nga kasabutan aron nga mahunong na ang nahisguta nga gubat. Gikanayon usab dinhi nga dili usab responsibilidad ni Trump ang gihimo sa US sa Ukraine sukad pa niya nga 2014 nga miresulta sa pagka-anti-Russia ni ini. Gibuhian na sa mga Houthi rebels sa Yemen ang mga bihag ni ining crew sa MV Galaxy Leader. Ang naisgutang barko ang ilahang gikontrola sukad pa niadtong Nobyembre 2023 sa diha nga gisugdan nila ang pagpangatake sa mga barko nga muagi sa Red Sea. Nahilaki posab sa mga crew ni ini ang 17 ka mga Filipino seafarers sa naisgutang barko. Nahitabo ang pagbuhi gumikan sa gipatumang ceasefire at tali sa Hamas ug Israel. Gipahayag sa Houthi rebels gihimo nila ang pagbuhi sa mga seafarers gumikan na usab sa gihimong pakighinapi sa mga mediators nga gipangunahan sa Oman. Pagpulihan na sa South Korea ang mga concrete barrier sa 7 ka mga airport nini. Gihimo ang naisutang lakang gumikan sa madugo nga pagkahagsa sa pampasayroa nga eroplano kaniadto nga bulan sa Disyembre sa nakalabay nga tuig nga diin gikamatay kini sa 179 ka mga individual. Bag-on usab sa 7 ka mga airport sa South Korea ang ilahang runway safety areas kay dumaan nga nag-emergency landing sa Muan Airport ang Jeju Air flight gikan sa Thailand o kini ang mibusika duman nga mibangga sa concrete barrier sa tumong nga bahin sa runway. Gipayag sa mga otoridad nga dili moabot sa naisgutang ihap ang mga nangamatay kung wala ang naisgutang concrete barriers. Oras sa itong Sibiana, ano doon kita 5 minutos ni Kalabay sa alas 5 ang takna sa hapon mga kabombo. Detalye itong balitang espesyal. Nabaligya sa kantidad nga $1,047,000 o katugbang sa musobrang 77 million pesos. Ang sumala pa nga gitara sa namatay nga legendary rock musician nga si Jeff Beck. Ang 1954 Oxblood Gibson Les Paul ang nahilakip sa cover. So 1975 album ni ini nga Blow by Blow. Matod pa sa Christie's Auction House sa London, wala sila nagdahom nga moabot sa ingkon ni ini nga presyo gumikan kay ginalauman nila nga mahalin ng gitara og hangtod lamang sa 10 million pesos. Dugang gipahayag pa ni Amelia Walker gikan sa Christie's nga ang color gayon sa gitara mao ang gold top. Gigamit usab kini ni Beck kauban ni David Bowie sa Ziggy Stardust niadto nga July 1973. Nataw ang nasgutan niadto nga 1944 sa Wellington o nakabsan kini sa kinabuhi sa edad nga 78 anyos niadto nga tuig 2023 sa Pinoy ana nini sa Wardhurst Sussex. Detalye na sa balitang negosyo, naalikansi og 10 pesos ang National Food Authority kon NFA sa matag kilo sa bugas
sa gayo nga paliton kini sa ubang ahensya sa gobyerno aron gamitong pang-ayuda. Kini ang ipahayag ni kanhi Department of Agriculture Secretary o Federation of Free Farmers Chair Leonardo Montemayor. Matod pa niini nag-una nga mandato sa NFA mao nga pagpondo og bugas nga magamit sa nasud panahon sa kalamidad nga mausab ang gipalit sa lokal nga gobyerno o sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD aron himuong ayuda. Gipahayag pa niini nga gipalit ang bugas bisan pa man nga ahensya gihapon sa gobyerno ang mogamit niini. Gumika na panggastos sa NFA sa bills, pangsweldo sa mga empleyado o pagpamalit pagpamalit usab sa palay. Hinumduman nga planong ipatuman ang food security emergency aron mapausban ang presyo sa bugas. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 51 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 51 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 17 centavos. Saudi Arabia Real 15 pesos and 59 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 91 centavos. Oras sa Bombo Radio, 7 minutos na kalabay sa alas 5 ang takna sa hapon. Mga kabombo, detalye nito ang mga paugnat sa kusog. Mosalmot na sa international event si Filipino Paul Volter Ernest John E.J. Obiena. Ang rank number 4, ang pipila ka bulang wala misalmot sa mga kompetisyon, gumikan sa naangkon nining spine injury. Katapos ang misalmot kini adto nga bulan sa Agosto, diin mitapos kini sa naisgutan nga ikaupat ka pwesto sa Paris Olympics. Gipayag sa naisgutan nga nag-practice na kini niya itong milabay nga bulan alang sa pagsalmot ni sa international jump meeting sa Low Seats Arena, Germany sa umalabot nga Enero 29 ning tuig kasamtangan. Kanina ang iyang pinakaunang indoor event ding tuiga kung nagkaroon nga tuiga. Naghinam-hinam na ang naisgutan gumikan sa kadugay na niining wala nakasalmot sa mga international competition. Samtang kainumduman nga niadto nga bulan sa Nobyembre sa nakalabay nga tuig, gimugna niini ang iyang unang training pole facility sa syudad sa Lawag, Ilocos Norte. Sa showbiz balita, kumpirmado sumala pa nga nagkabalikan na sila si Casey Concepcion o nga athlete nga si Ali Borromeo. Og very visible kuno sa kasamtangan na si Casey sa mga family affairs sa atleta. Apan na dili kayo aktibo sa social media si Casey og Ali og wala sila i-post nga nagkauban. Samtang usa-usabag kahulagway ni Casey nga kuha sa celebrity photographer nga si Mark Nick Dawa ang na-export sa Estados Unidos isip kabahin sa collection sa Getty Museum. Maayo kuno ang pagkakuha sa hulagway ni Casey ug tan-aw sa uban nga usa ka sculpture. Oras sa Bombo Radio, 9 minutos na kalabay sa alas 5 ang takna sa hapon. Mga kabombo, ato nga balikan mga nagkadayang uluhan sa itong mga balita karong nga hapuna sa itong top story. Love scam padayon ang paghitak sa nasod labi na sa bulan sa Pebrero. Sa balitang lokal, crackdown ang batok sa mga unregistered vehicles. Pakusgan sumala sa LTO 11. Itong balitang nasyonal, Chinese spy sulod gawas sumala pa sa Pilipinas sukad pa niya itong 2015. Sa balitang international, Trump gipasidan-an si Putin nga makigsabot sa Ukraine aron dili mapahamtangan og sanctions. Sa itong balitang espesyal, gitara sa legendary rock musician nga si Jeff Beck na baligya sa kantidad ng 77 million pesos. Sa balitang negosyo, NFA malugi sa gibiligyang bugas nga gigamit sa ayuda. Sa itong sports balita, EJ Obiena musalmot na pagbalik sa torneo man ang pagpaayos sa naangkon ni injury. Sa showbiz balita, panganay ni Ate Shawi nahilakip sa collection sa Getty Museum. Casey ug Ali Borromeo nagkabalikan na kuno. 10 minutos na kalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kabombo mao kanan naglangkob sa itong Bombo News and Views afternoon edition. Adlaw karong nga Huwebes pizza 23 ning bulan sa Enero tuig 2025 nano kadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Bao kini inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandileng. Kinusab si Bombo Lemuel Duero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!